Naan ba mundo ha? Bay, kutob sa mga gito eh. Kung ano makaon? Bitaw boy. Kinaraan na naman style ninyo. Oy, murag lain ang dagan na. Bay, gahay man kani bay. Dijon mo hatag. Di tayo na mo hatag. Karon lang na. Bay, hatag bay. Amo abin ng dalan dire. La, in fairness, gwapo ka. Hala, niluban. Aw, hatag man lagi. Bay, tara na. Ay, magbalit ako ka. Diyo wala nakitawan ako siya. Bay, upay ni Agi, bay. Wala pa pagi, bay. Basig ka doon, taod-taod. Bay, gilain ako diri ba? Ay, lailay. Natagi mo Agi doon. Ikaw ba? Ay, sige reklamo. Di juga kakaon doon. Ungnay mo Agi. Tama juga, bay. Hala, bay. Nanay ni Agi, bay. Naidala makaon. Ayay, naan na po mga tambay. Akong makaon na po tripan na ba? Di lagi na sila kapalag. Kadako na kaglawas. Bay, padulong na. Bay, patahon na nako. Bay, para na. Okay, bay. Naan po mundo ha? Bay, kutob sa mga gito eh. Kung ano makaon? Bitaw boy. Sus. Kinaraan na naman style ninyo. Unsa man, muhatag ka dili. Murag di yun eh, muhatag ba? May gani, nakabalo mo. Kinsa man yung gisaligan. Oy, murag lain ang dagan na. Di ni muhatag ba? Pag di ni muhatag ron, katilo yun sa kuha. Bay, palaban ta bay. Putagaan na dyan bay. Gahi man kayo. Sunod, mga atang mo. Pilian ninyo ha. Ba mo kabalo ba kung kinsa ko? Matay. Murag gahi man bay. Katilo juga ron. Bay, gahi man gani bay. Di dyan muhatag. Di tayo na muhatag. Karon lang na. Lo, isubyakin na. Di jude ka muhatag ha. Bay, hatag bay. Amo abin ng dalan dire. La, in fairness, gwapo ka. Hala, niluban. Aw, hatag man lagi. Bay, tara na. Ay, magbalit ang mukha niyo. Wala nakitawan ako siya. Bay, kanilay. Nag-unsa man si Bugoy diha? Siya na may isa? Asan buka si Rins ba? Tawag ko na ko, be. Kuya! Asa si Rins? Pa, Sirens pa. Iguban sa iyong barkada. Kuya! Ipasagdan man nimo, oy! Kanang barkada nila ba? Mao na po na'y makadaot sa iya ha. Unsa na po kay gihimo ato? Asa sila ron? Pa, turo. Lagi nilugay yung makaon. Bay, kanilay. Ano na, tuloy diri ba? Tuwali bay. Kanang tuloy. Ay, Kuya, sige lang. Kay nag-uli anang bataa. Tambagan ko nag-unsay maayong buhaton para makamatngon.